Nadakpan sa kapulisan ang upat ka masuspitsadong karnaper. Apil na minoridad nga gingong leader sa grupo. Sayra natong detalye pinaagi sa akong report. Tuod kay minoridad pa ang duha sa upat ka mga nadakpan wa kini ipakita sa matik balita apan ang duha kahamtong maoy ni kumpisal sa tanan nilang gihimong pagpangarnap og mga motorsiklo. Ang 19 anyos nga si Earl Lawrence Puerto mitugan nga siya ang tigpaandar sa motor sa ilang target gamit lang ang flat screw. Di nakatunan matod pa niya sa gitumbok nilang leader sa ilang grupo nga usa ka minor de edad. Apan gidi malas matod pa sila kay nasakpan sila karon. Human sila nangarnap og upat ka mga motor sa ilahang dapit sa lungsod sa Konsolasyon og ila untang ibaligya sa dakbayan sa Sugbo. Ako tiglubag sir ba? Sa tiglubag. Sa yawihanan ba tigable ba? Abisan og kanang walay yawi, maablihan nimo. O pa unsa man nimo kabli? Kinahang kuan sir, patch cross sir. Mas lisod diri so doy pungko gid matugid. Kungkung ka. Kungkung mo lang. Kungkung bias kuan. Sulod. Mo lang. Apil sa natanggong ang 40 anyos nga si John Rirago, nga maoy driver sa ilahang kinarnap nga motor. Napugos matod pa siya sa pagkuyog aron dunay ikasuporta sa iyahang pamilya. O dugay na may kaila sir, pero first time pa yun ako ninikuyog nila nangarnap atong sinulog. Pero kabalo kang gapangarnap ni sila. O sir. Pero nganong ni uban man ka? Tungod sa kang wala lagi sir, nako anak tulo niya wa ko'y trabaho. Gihulagway sa kapulisan nga organize ang grupo tungod kay planado ang tanan nilang gihimo. Susihon usab nila kung tinuod ba nga minor de edad ang duha sa upat ka mga dinakpan. Organized na gid silang grupuha. Sila, although silang upat pa lang, but again, pasalamaton kitang as early as now na kuha na nato sila. Kay eventually, kung wala nato nila kuha, basig labaw pa sa pagpangawat sa motorsiklo ang ilang buhaton. Wahi na matod pa ang pagbasulapan, naghinaot sila nga mahatagan og kahigayunan nga makagawa sa bilangguan. Magatubang sila og kasong karnaping sa mga tag-iya sa motor nga ilahang gisakiyo. We really need kinahanglan gid nato ang papeles nga to prove kung minor ba siya or dili, but definitely regardless of his age we can always file a case against them. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.